Ang Westlife ang isa sa pinakabuto nga boy band sa Pinas. Katong nagkanta sa Mayla ba? An empty street, an empty house, a hole inside my heart. Ambot lang sa inyo ha, pero naususap to sa una tong pinabuak-buak na buhok tungod ani nila. Pero sayang lang kayo nga nabungkag sila no. Unsay nahitabo ug ato sang isgutan ang kamada sa boy band nga buto gyud kayo sa Pinas. Tara, istorya ta. So nagsugod ang boy band atong 1997 sa pangalan nga 6 as 1. Tapos nailisan rasab into IOYOU. Ug tungod kay kaila man sa ermat ni Shane ang manager sa boy band sab nga Boyzone nga si Louis Walsh, didto sila nakakuha og dalan nga mapaylaila kang Simon Cowell nga atong panahon is A&R consultant sa BMG. Or sa atong term kanang mga talent scout ba nga magpili sa mga artist o kinsa tong papirmahon og kontrata sa kumpanya. Pero ana si Simon, nindot mo mga tingog, pero kamo sa bang pinakapangit nga grupo nga akong nasugatan. Real talk ni Simon no. Ana sab dayon si Simon kang Louis Walsh nga, pre, tanggal na lang tulo sa grupo aron papirmahon ako sila kontrata. Matik dayon si Louis Walsh ug ang mga napili nga mabilin sa grupo is sila Shane, Mark ug Kian. Nagpa-audition na sab dayon sila sa Dublin ug mga dugang members para makumpleto ilang dream boy band. Ug sa ilang gibuhat nga audition, didto nila nakuha si Nikki ug si Brian. 1998 didto na nila gipangalanan ang grupo og Westside. Pero naa na day nakauna sa pangalan nga banda sab, so ila ra sab dayon gipulihan into Westlife. Ana dayon sila kang Simon Cowell, boss, kumpleto na mi boss, bikini men. Ana sab dayon si Simon, G. Nakakuha sila kontrata sa RCA Records nga kauban ra sab sa BMG nga kapin kulang $5 million, ladies and gentlemen. Ug 1999 didto na sila naka-release og pinakauna nilang album na self-titled Westlife ug naa diri ang kanta nga Swear It Again. Just you and I'm never gonna say goodbye. Aw, unsa pa ba di ay? Initiation sequence in 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nag-number 1 dayon sa UK ug nakuha pa gyud nila ang record nga best-selling single in 1 week by a debut artist. Ug ang upat sab ka single ani nga If I Let You Go, Flying Without Wings, Seasons in the Sun ug Full Again, pertis ang butuha. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. Ug sa record, ilang napildi si Elvis Presley ug ang The Beatles tungod sa ilang tanang mga singles nga nag-number 1 sa UK charts. But if I let you go, I will never know what my life would be. Second album nila is Coast to Coast nga girelease atong year 2000. Ug syempre, butog gyapon sa UK. Ug naa na diri ang kanta nga lami kay birahan sa videoke, ang My Love. Sample? Ay, namalangan ta. Reaching for a love that seems so far. Tungod sa ilang mga singles nga grabe gyud og success, na-awardan pa gyud ni sila Guinness World Record tungod sa 7 ka singles nga nag-number 1 sa UK chart. Grabe no? Dungagan pa gyud sa ikatulong album nga World of Our Own. Uptown girl, she's been living in her uptown world. Number 1 sab sa UK charts, ladies and gentlemen. Walag tuo ang nadawat nga success sa boy band, pero didto na nagsugod ang problema sa paghawa ni Brian. Atong 2004 nga nagpa-shock sab sa mga fans. Nihawa daw siya kay para mag-focus sa iyang anak ug sa iyang asawa nga si Kerry Katona nga member sab sa Atomic Kitten nga wa ra sab sila nagdugay ug nagkabulag ra sab sila. After 6 months nga nawala si Brian sa Westlife, nag-release siya album as solo artist, pero di sa binana kabuto. Ug sa pila ka tuig nga sige siya pangutan-on ug nganong nihawa siya sa Westlife, nitubag ra gyud sa kadugayan si Brian. Ana siya, mao daw nihawa siya kay wa na daw siya ganay sa grupo. Tungod atong gi-cover nila ang kanta nga Mandy nga gikan kang Barry Manilow. What? Mabor kay rason no. Nagpadayon ang upat ka Chuy sa Westlife nga wala na si Lodi Brian. Nag-release sila ikalimang album, ang Allow Us to Be Frank nga nag-top 3 gihapon sa UK. 6, 7, 8 ang mga albums nga ilang na-release ug nag-success gyapon sa UK, guys. Pag abot 2011, as 11 years nga kauban nila Simon Cowell,
nag-decide ang Westlife nga muhawa na sa iyang mga kamot kay pagsugo daw sa American Idol ug X Factor, busy na daw kaayo si Simon ug di na daw makafocus sa ilaha. Ug nanggawas na dayon ang istorya nga mubalik daw si Brian McFadden sa Westlife. Pero ana si Kian nga dili na daw. Dugay rasab daw nila gidawat nga upat na lang sila sa grupo. Kibali na anad na sab sila sa ilang mga areglo, adjustments as upat na lang sila. Pero 2011 ni kalitrag buto ang isyu. Ang pag-announce sa Westlife nga magbulag-bulag na kuno sila pagkahuman sa mga shows nga nabilin. Nag-uulang mga fans ug daghay mga pangutana sa mga utok. Pero tungod kay in demand bagid sa vlog wa sila mahimo kundi mag-concert past 2012. Nga sulod lang sa 4 ka minuto, sold out diretso ang tickets. Wow. Nasundan pag isa ka concert nga demand gyapon sa mga fans nga ni sobra pa sa stadium ang mga fans nga ni dagsa. Ug sa isa ka interview, didto giangko ni Nikki nga ang hinungdan daw nganong nagdisband sila is na daw mga away-away sa grupo nga dugay ra nahitabo ug tungod ni dako na maong naka-decide sila nga magbulag-bulag na lang. Naanasab sila yung mga solo projects nga ilang gikabisihan sa tagsa-tagsa. Pero 2017, naanasay mga balita nga mag-reunion daw ang Westlife. Pero anak pa si Nikki, same year, ginatry daw niya istorya ang tulo pero di na gid daw makaya ug burag lisod na gid daw sab i-reunion. Ana sab si Mark nga naa daw gahatag og mga blanco nga cheque or meaning dagko nga mga amount para daw madayon ang ilang reunion. Pero ana si Mark, di daw sab ni about sa kwarta lang. Pero October 2018, good news para sa mga fans. Kay nahimo gid sa Westlife ang reunion nga dugay nang ginahisgutan sa tibuok kalibutan. Ana sila, mag-release daw og bag-ong mga kanta o magbuhat og mga tours. Di gyapon mawala sa topic ug apil ba si Brian sa maong reunion. Pero ang ingon sa upat ka choy, nga di na gid daw na mahitabo. Ana pa sila, ang paghawa daw ni Brian atong panahon nga prime pa gyud nila is grabe daw nila ato ka down. Pero nakaya o gikaya daw nila para mabuhi ang Westlife. Ana sab si Brian nga nakadawat daw siya mga milyon-milyon nga mga offer para daw mubalik siya sa Westlife. Pero wala sab daw siya pansin na sa iyang mga kaubanan. Siguro sab daw naanad ng Westlife nga wala na siya. Sa pagbalik sa Westlife, syempre gusto sab nila nga makarelease og nindot pang mga kanta og bongga nga mga tours. So ilang gitawagan si Ed Sheeran. Ana sila, "Dul, pwede mo magpatabang?" Ana sab si Ed Sheeran, "Uy, unsa man na Dul?" Ug November 2019, naka-release sila pang 11 nga album nga gitawag og Spectrum. Nga syempre, ug sa dihang niabot ang mananap nga pandemic. Sumurag ni hina na sab gamay ang ilang mga moves. Pero naka-release gyapon sila ika-12 nga album, ang Wild Dreams nga nag number 2 sab sa UK charts. Sabay gi-announce sab sa grupo nga tulo na lang gid daw kuno sila. Kay tungod sa health issue ni Mark nga ato lang 2024. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Awa, medyo idara na atong mga idol pero puging gyapon oy. Ang Westlife ang nagpamatuod nga bisag kapila ta ma-down sa atong kinabuhi, kaya gyapon nato ubangon oy. Ikaw, para kanino ka bumabangon? Bisan pa man daghan tag problema, basta kay magpakalig-on lang ta ubanan sa mga pag-ampo og mga lihok, makaya ra nato nang atubangon. Bulal diha, wise friend diray ha. Peace out, yo. This isn't goodbye. Even as I watch you leave. Wash out Tekos na po, wash out atong iagi na to nga video. Hercules Mangit-ngit from San Francisco, Agusan del Sur, J. Cartinay from Dumaguete City, Ploque from Negros Occidental, Jestony Kasiknan from North Cotabato, Ronel Plaridel from Digo City, Yansky de los Reyes from Laguindigan, Misor, ug Dick Nunez from Davao City. Paano t-shirt guys ba?